Mubalik o gaway sa Japan si Cebuano prospect Jan KEVIEN JIMENEZ adunay 9 siya man daw duha ang pildi o upat ang gipatumba nga mukontra sa walay pildi nga si Ryushi Matsumoto na nagupot sa 5 daog wala kini pildi og tulo ang gipatumba nga baraha sa usa ka 10 rounder bout karong Hunyo 7, 2025 sa Korakuen Hall sa Tokyo. Ang nangaway ni Jimenez na sugamak sa tikit ngayon ay mo posisyon na pildi batok ni Takeshi Ishii atol sa ilang oriental nga Pacific Federation kung OPBF. Minimum weight title fight ni atong milabayng September 25, 2024. Kumaning ini na sugamak si Jimenez sa second round knockout na kabilihan batok og Joseph Sumagong sa ilang World Boxing Organization WBO Asia Pacific Youth minimum weight title contest sa atong December 17, 2024 sa Naga City, Cebu. Jimenez na mawi human sa tagunson nga kabilihan pinaagi sa pag-registro og second round na technical knockout na daog batok ni Indonesian Fight Rock Bar sa Bugo City, Cebu sa milabayng Abril 9, 2025. Kini si Idol D sa 93.9 iFM di Kapugan. Kita katawag ko ng balita. Tatag iFM Balita.